Mga unta dali pre. Usa man nate? Miss Richelle. Pero ingay na mahog sunog. Patay. Usa man to? Nga. Paguda na ba na dili naman na ipakaon. Te. Diba? Sir! Palihog sa og tubig, diba? Asa gibutan? Nadra sa rep. Nana, sir! Bro, sino? Ay! Patay! Taya ni sa tiba, eh. Hindi naman gudi mo ihatag ang tubig, yan sa mahinuni mo. Dali mo ko, sir. Ano man? Nagugluto dito ba? Sige, sige, sige. Kuha na ka na kong balik tubig, sir. Ay nati, okay na nite. Ah, sige, sir. Huwag balik sa ko dito, ha? Akong giluto dito. Ayan, estiba, eh. Tuma eh. Wadyo kay kwarta. Pre! Oy, pre! Alis sagod! Asa mo ka mo adto? Nag-yaw-yaw-yaw na makadala sa unahan. Ang ita lay ko madiskartehan kay hastang gutuma. Gusto ka mukaon? Gusto. Timing kay nagluto sa tiba. Ay, nay niluto diha. Mukaon man kaya ka? Mukaon oy. Oh, dapat lang kasi makuyapan pala kadala sa unahan. Tiha jud adlaw wadyo nagmahay nga niagi ko dire ba. Ang amigo man ta. Nya tara, sulod Tara, ta. Alam may kinagluto sa tiba. Bayan. Masarap. Ay, mga ang dito. Unsa man nate? Unsa man to te? Wala to, sir, uy. Miss Richelle to, sir. Unsa? Miss Richelle. Miss Rachel. Miss Rachel! Muta na kag Miss Rachel nga pang bata raman ang Miss Rachel. Miss Richelle. Dito Miss Rachel ba ambit ang remote? Murag dili to Miss Rachel ako nakitaan di ba? Dughan ako last. Ambit ang remote daw te. Sige daw pre, tanaw daw pre, check daw pre. Miss Rachel. Ingon ka Miss Rachel. Di ba Max man lagi? Nabalhin ra, sir. Nung sa Nabalhin ra. rason ba man yung kat? Kaklaro ang emoji gipili mo na balhin di ba na basta-basta mabalhin. Pero okay naman gud mo tanaw ka Viva Max te. As long as nabuhat ni mo yung mga trabahoon, bisan pag holiday ka mag Viva Max. Ano na kay karatol dra? Tanaw pa ka. O dra, doon sa di ka. Sige, tanaw, balik. Desa pre. Pero ingay na mahog sunog. Kabaw ka? Patay. Santo. Sabi ni. Nga! Grabing paguda na ba? Nadili naman na ipakaon! Mura naman nag-uling. Nasuri niya ang sawa naman naroon! Muli lang ko pre eh. Ah, ha? Muli. Ayaw, pre, dili ka muli. Magluto tayo Ano man? ka ron. Medyo kayo, sir. Sige natin, kalinti na na. Pagluto na lagot ng isda, tripleto ha. Wala nang isda, sir. Ha? Wala nang isda. Muli na lang ko pre. O someday yung omni klaro. Pre, ayaw, pre, magluto tayo ng Ayun na pre, pre. ayun na pre. Asa mo ka? Ito nga din nasabi mo, Max mo. Asa mo ka, tiba eh.